Human nga mipagawas og pamahayag ang habig sa Cebu Bus Rapid Transit nga magpabiling si Engineer Norvin Imbong lang gihapon ang ilang ilhon isip Cebu Bus Rapid Transit Project Manager ug dili kini pulihan sa gi-endorse ni Rama nga mupuli sa posisyon ni Imbong nga si Attorney Kent Hongoy, Assistant Department Head ug Legal Officer sa Cebu City Transportation Office. Until there's a formal appointment coming from the Central Office of the Department of Transportation, I think Engineer Imbong stays as the project manager. Dugang ni Hongoy nga aduna sila'y nadawat nga request gikan sa BRT contractor nga sugda na og trabaho ang sumpay sa ruta sa BRT paingon sa pantalan sa syudad nga gitawag nilag link to the port. We receive a request from the BRT contractor of an inclusion to the package 1 of the BRT, which is the link to the port. According to them, the link to the port will now increase the sidewalk both sides of the Osmeña Boulevard. The link to the port is from Plaza Independencia going to the intersection of Fidel Rosario. Nagkanayon si Hongoy nga posibleng sa katapusang bahin karong buwan, ipahigayon ang temporary road closure gikan sa P. Del Rosario sa Osmeña Boulevard paingon sa Plaza Independencia. Apan tungod sa kalapad sa dalan nga malambigit niini, plano nga anam-anamon lamang ang pagpahigayon sa road closure. We would like to have a segmented closure, like per block lang siya, kay para malesen na to, mamitigate na to ang impact considering ating klase ra bagyod karon. Although it may be temporary, but kinahanglan manggod nga hinahinayon na to ang mga tao, especially that almost 90% of our routes, jeepney routes, are going through Osmeña Boulevard. Ang pangu sa Cebu City Transportation Office mipasalig nga kun ugaling dunay ipahigayon nga road closure, siguraduhon nilang magpahibaw sa publiko mahitungod sa mga diversion routes. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV, Cebu.